Ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamahanan labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab ug modulot sa gitagbuan sa kalag ug sa espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan ug mutugkad sa mga una-una ug katuyuan sa kasing-kasing. Hebrehanon 4:12. Ang tibuok nga kasulatan gipaginahawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagpamadlong, alang sa pagmatuto sa pagkamatarong, aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan, alang sa tanang maayong buluhaton. 2 Timoteo 3:16 ug 17. Paningkamuti pagayo ang pagpakita sa imong kaugalingon sa tubangan sa Dios, ingon nga iyang nahimutan, usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw, nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. The Bible says, "For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him shall not perish, but have eternal life. For God did not send His Son into the world to condemn the world, but that the world through Him might be saved. He who believes in Him is not condemned, but he who does not believe is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. But as many as received Him, He gave the right to become children of God to those who believe in His name. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved." We have been saved by grace through faith, that not of yourselves, it's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. He who hears my word and believes in Him who sent me has everlasting life, and shall not come into judgment, but has passed from death to life. Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. The old has gone, the new has come. All this is from God, who reconciled us to Himself through Christ, and gave us the ministry of reconciliation. That God was reconciling the world to Himself in Christ, not counting men's sins against them, and He has committed to us the message of reconciliation. We are therefore Christ's ambassadors, as though God were making His appeal through us. We implore you on Christ's behalf, be reconciled to God. God made Him, the Lord Jesus Christ, who had no sin, to be sin for us, so that in Him we might become the righteousness of God. John 10:28, I give them eternal life, and they will never perish. No one will snatch them from my hand. Hebrews 13:6, the Lord is my helper, and I will not be afraid. What can man do to me? Romans 8:14, for all who are led by the Spirit of God are the sons of God. Sa dili pa kita magapadayon sa atong adlaw-adlaw nga tulumanon pagtuon sa pulong sa Dios, kinahanglan ka kita mangandam sa itong kaugalingon. That is, prepare ourselves nga atong limpyuhan ang atong kalag, pinagi sa pagsugid, paghingalan, pag-admitir, pag-angkon nga nakabuhat kitang mga sala, kining mga sala mahimong babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Therefore, agi og sunod diya sa 1 John 1:9, recovery technique. Kini nagaingon sa English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Ugalang kanimo higala nga dili paluwas, gidapit ka, giawhag ka, nga
imong dawaton si Ginoong Jesucristo ingon nga imong manduluwas. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Ang kaluwasan is only by faith alone in Christ alone. Busa, sa hilom, magandam ta sa atong kaugalingon. Let us pray. Amahan na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo, unas tanan, sa imong pagdala ka namo na usab ning dapita, aron kami makapadayon sa among pagtuon sa imong pulong. Salamat o Diyos nga imo pa kami gipabuhi. Hangtod ni gayon na nagaginawa pa kami, o nga skill pa nga among panglawas, ana pa kami lantip sa among panguna-una, kining tanan gumikan lamang sa imong gugma, sa imong kaluoy, sa imong kortesya ug sa imong grasya. We do not deserve this. We do not earn this, nor work for this. Busa, salamat o Diyos. Nining among Bible study through the YouTube, ubos kini sa Balbido Evangelistic Ministry. Panalangini kining mga ministry o Diyos, o sa among pagpadayon sa among pagtuon sa among pulong, hatagi kami og necessary concentration, pagpunting, pagtutok lamang sa imong igatudlo kanamo ni ining adlaw. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Well, mayong adlaw sa tanan natong mga higala, mga igsuon diyan ni Kristo aniya sa kita. Ning atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. Ug niya pag kita magadupot ning atong tun-anan nga giuluhan og grace. Binisaya Grasya. Ato naman kining gi-define aron gyud na nimo makalimtan nga ang grasya, grace, is all that God is free to do for man on the basis of what Christ has done on the cross. O sa laktod nga pag-define nato sa grasya, kinilihok o buhat sa Dios alang kanato. Ang atong buhaton igo lamang tas pagdawat, either mudawat mata o sa likway. Gamito nato nga atong free will. Musa, aniya nasab kita. Nining atong pagtuon bahin sa grasya. We live by grace. We live by faith. So, mao kada nga kining atong pagtuon, as usual, ipainunduman ka nga ang atong method din mao ang pag-sil-sil gyud sa atong ginatunan adlaw-adlaw. Mao na nga kanunay kitang nagabalik-balik din atong gipangisgutan atong kay kini, this is part of inculcation, repetition, balik-balik hangtod di na gyud na di mo makalimtan. Gabalik-balik tanini dili kay aron may numduman, kundi aron dili na gyud makalimtan. Now, you know, inculcation of teaching doctrine, mo ni ato. Sinilsilay kini atong pagtuon sa pulong sa Dios. Kay gikinahanglan magyud doctrine must be inculcated a little today, a little tomorrow, day after day, adlaw-adlaw. Hinay-hinay. Managingon sa akong amigo, hinay-hinay basta kanunay. Now, gimanduan kita sa Dios, kitang mga magtutuo, to renew our mind, atong bag-uhon ang atong panguna-una. But renewing our mind is not an overnight process. Mo na nga, gikinahanglan kini adlaw-adlaw. Mo bitaw nagyatagan ta sa Dios sa adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. We live one day at a time. Basta? One day at a time. Now remember this, that ang pulong sa Diyos, ang Biblia, ang pagtulunan nga naa diya sa Biblia, dili kini ingnon sa inisog mystery novel, dili. Kay dili man kita makapakli lang sa katapusan nga
pahina niini og ato dayo makita ng tanan nga mga tubag dili. So mao nang gikinahanglan ang atong paglig-on, pag-ugmad sa atong pagsalig, pagtuo, paglaom diha sa Dios, diha sa iyang mga saan. Kini atong ipangtun-an, apil na niya ang iyang mga saan, God's promises. Labias kadaghan ang mga promises of God in the Bible. So mo na nga, pangutan-o na ito atong tagsa-tagsa kakaugalingon, pila naman ka mga saan sa Diyos ang akong kanang nakatunan. You see? Nang sao man nimo pagkat-on siya mga saan kung wa kay kainit sa pagtuon sa pulong sa Dios. Dili ka makagahin og panahon alang sa pagtuon sa iyang pulong. You see? Unsao man nimo pagkinabuhi niining hisgutan nato nga the faith rest life. Kinabuhi kini nga naay pagtuo nga nagadala og unsa pahuway. Kinsa may tawo nga dili buot og pahuway. Rest. You see? Ana nga ana ang tinuod matuod nga rest diha sa Dios pinagi sa iyang mga pulong. Sabot ka? Og naibaw na ta sa tulo usab ka hugna ni maong matang sa panginabuhi. Panginabuhi ni nga may pagtuo nga nagadala og pahuway. Kanang pahuway Bisaya nga Bulano na. Pahulay sa Cebuano. Okay. Unsa man tong tulo ka hugna. Ang nag-una gyud ini ang kuna ang saad sa Dios. Mga saad sa Dios ang kuna. Na dili ka kaangkon sa saad sa Dios kung wa ka maka kanang kat-on sa iyang mga saad, right? Natural. So mao ni ang unang hugna, claim God's promise. Ikaduha, itutok ka ng imong pangunahon na unsay buhaton sa nara magibuhaton sa Dios. What He is going to do to your problem. Okay? Ano ikaduha? O ang ikatulo, relax. Relax na. Do not be uptight. Relax lang. Kanang hapsay na ang imong pangunahon na. Relax. Kaya nga naman, nganong ibanduan mo kas pag-relax. Tungod kay ang Diyos naman ang magakontrol sa imong huna-huna. Kasabot ka? Mao ni ang faith rest life. Ug mao ni ako na sang balikon gining kanang emphasis gyud ni ang emphasia unsa man gyud ka manungdanon kabililhon sa pulong sa Dios. The Bible is our roadmap to life. It is the blueprint of our spiritual life. It is the yardstick of our spiritual life. Without it, life is miserable. Sabtag na pa kayo. Kay kita, nga mga magtutuo, duha ray atong kapaingnan. Buot pa sabot, duha ray atong kapilian. Buot matang mahimong mananaog, winner believers, or pildiro ng mga magtutuo, loser believers. Naras pagpili na to. Paggamiton ta sa Diyos atong kanang free will. You see? Kung buot kang kanang mahimong mananaog, kanang winner believer, now, ipunting lamang kanang imong una-una kang Ginoong Jesucristo. Muna, usa ka na, ipunting, focus. Unsa pa? Nga, ang tumong gyud sa imong pagtuo, ang tumong, ingon nga magtutuo, mao ang cross. Okay? Inumdum ka ba sa itong isgutan nga, kaniadtong subject, the cross before the crown. So, mao gyud na ang atong tumong,
focus, ang atong concentration, the object ang tumong sa atong pagtuo mao ang cross. Unsa pa? Nga we should be aware nga ang tinupdan sa atong gahom, buot ka bang mahimong makaangkon, makabaton og gahom? Kanang gahom madili tawhanon nga gahom. Ang kanang gahoma, gahom sa Espiritu Santo. Nakinsa man ang Espiritu Santo? Diyos. Hinumdum ka ba sa paghisgot na to sa tulo ka persona sa usa ka Diyos? The doctrine of 3 in 1. See? Ang Diyos nga amahan, unsa? Gamhanan. Ang Diyos nga anak, gamhanan. Ang Diyos Espiritu Santo, gamhanan. Equal na sila. Co-equal, co-eternal. Okay? So, na ang tinubdan gyud sa atong gahom, ingon nga mga magtotoo, mao ang Espiritu Santo. Okay? Kaya siya man ang lamdag to enlighten. Siya ang kanang guide nato, paggiya. Unsa man resulta? Unsa resulta nini? You become a winner believer. Okay? Na, kung piliin mo itong pikas, pildiro ka, mga Kristohano na, kung sa may imong focus, ibaw ka kung sa imong focus, ang imong kanang gipunting sa imong nauna, ang imong mga binuhatan, see, kana bang mga tawhanon ng mga binuhatan, niya, unsa may tumong sa imong pagtuo. Unsa may tumong ang object, ang imong mga binuhatan gyapon, ang imong mga na accomplish baron. Niya ang imong kadang tinubdan sa imong gahom. Unsa man? Ang tinubdan sa imong gahom, ikaw. Ang kunon yun mo nga ikaw, gamhanan. You see? Ang focus mo ikaw. Resulta sa pildiro. Na mo na. What ay mahimo niya na? Mo na ang kamatuoran. So, atong tutukan gining mga puntuha nga okay. Kining kalibutan na sa ato ng naibawan. Gidumala sa kaaway sa Diyos. Itong giingon na sa English of arch enemy, avowed enemy of God. Kini si Satanas. Ba naman tayo si Satanas kanhi iyangan Lucifer. O siya may sinaligan sa Diyos dito sa langit nga. Sinaligan siya murag main guard dito, tingali mo iyang kanang katungdanan dito. O niya, nag-aalagad siya sa Diyos. Okay? There was a kanang spiritual rapport niya sa Diyos. Okay? Hangtod niya sa kaadlaw ka. Tingali ni Lucifer suway-suway sa lingkod sa trono sa Diyos. Lingkod niya siya. Uy, lami man din yung mahimong Diyos. Dito yung higayo na. That very moment, pag iyon niya. Tugka naman siya unsa. Garbo. Pagkambugiro. Buot siya mahimong Diyos. Dito. Pag tungod sa omnisciente sa Diyos, yung pagkasayod sa tanan, iingon ang Diyos nga karon Lucifer, pagnguna ka ng imong kahayag, ngit-ngit na, ikaw mo'y prinsipe sa kangit-ngit, Prince of Darkness. Dili ka na Lucifer. Kaya ang meaning sa Lucifer di ay light carrier, tigdaog, kahayag, kalamdag, kasanag, karon gipawong sa Dios.
Di na siya Lucifer nga Satanas na. Okay? Satanas. Kaaway na sa Diyos. Dito nagasugod ang gitawag sa doctrinal terminology nga angelic conflict. Langit nung away. Now, karon siya may nagadumala. Iya mag-usurp ang kanang tungdanan unta nila Adan o ni iba. Iyang usurp kana maong kanang otoridad. Nakaroon siya na nagdumala ni ining kalibutan nga atong gipuyan. Siya na. Ug ang narabay palisi niya, si Satanas na ay palisi. Ang Diyos na po iyang palisi. Ang palisi sa Diyos, ano sa may Visayan palisi? Lagda. O butang tayo yung nalalag palisi, kaya marang maglisod ng Visayan. Ang palisi sa Diyos, Grasya. Mo na ang atong uluhan ni atong hilisgutan, tunanan, Grasya. Grace is God's policy. Si Satanas, naabot siya policy. Ano sa may policy? Evil. Dautan. Kung mudawat ka ba niya ng Bilisaya, dautan ng iyang policy. Now, ano sa mga yun ni evil? Mutan na ka. Now, okay, paminaw. Evil is the policy and modus operandi ni Satanas. Okay? Ingon nga siya ang hari, nagadumala ni ining kalibutan na. Nga diin, kanang he seeks to capture o pagkontrolar sa kanang kalag sa tao. Nunya, buot niya nga iyan ang ipahimutang ang iyang kaugalingong milenyum. Ano sa maning milenyum? O sa kalibong tuig, 1,000 literal years. Buot niyang ipahilo na, i-establisar na niya ang iyang kaugalingong milenyum. O mahimo mo to iyang tumong and become the victor na siya ang mananaog ni ining langitong away. Mao ni ang definition sa evil na iyang policy. Now, just as ang grasya o ang pulong sa Dios nagarepresentar man kini sa kanang kalantip sa pangunahuna sa Dios. Genius. The genius and thinking of God. May kalabutan kini sa kaliwatan sa tao. Mao man usab ang dautan, evil. Nagarepresentar kini sa genius o pangunahuna ni Satanas bahin sa tao. Busa ang dautan usa kini ka sistema sa pangunahuna, just as ang doktrina pulong sa Dios sistema po ni sa pangunahuna. Kasabot ka? So ang dautan is also the function of sa atong kinaiyang makasasala ingon nga mao ang the ruler of human life. Kung mao na mo dumala sa atong kanang kinabuhi. Kaya ang dautan, evil, mao ni pagkanang tuis sa pulong sa Dios. Pagtuis sa Bible doctrine ug sa mga balaod sa unsa Dios nung mga katukuran. Salmo 50 versikulo 16. Now, kung either sin or human good magka-intensify, magka-init, they become evil. Samtang yun, mahimo na gina silang dautan kung kanang labihan din mong
hala paningkamot nimo buhat ang mga tawhanong maayo o pagpadayon sa imong paglunang sa mga kasalanan. Kung kini sila ma-intensify mo samot, then mahimo silang dautan. Samtang gina. Now, bahin sa scope of evil. Samtang ang sala ug ang dautan often overlap, ang dautan nag-a-appeal much more than sin. Evil includes pagbuhat ng mga maayong tawhanong maayo o sa matag paningkamot sa pagsulban sa mga suliran sa kinabuhi gawas apart from pulong sa Diyos and apart from divine establishment. So mo nang nanggawas na naging lang anthropocentric, altruism, humanitarianism, philanthropy, socialism, public welfare, the common will, social action, social security, social gospel, religionism, legalism, reversionism, apostasia, hippieism, communism, black power, and pacifism. Namuna. Mga isim-isim na sila. So, therefore, ang evil mo na ang total inclusion sa abilidad sa tao sa iyang kanang kahibaw, iyang kaalam, iyang kinaadman, ug sa iyang mga binuhatan, ug ang total exclusion gihikling ang grasya. So, sa in-English pa, evil is the total inclusion of human ability, human talent and works, and the total exclusion of grace. Now, niya may mga listahan din lang nato sa tingali hisgutan mga Hebrew words alang sa evil. Anyway, ato man nang duputan una may tungod kining policy ni Satanas nga evil. Ang kay ang evil related yun may kalabutan kini ni Satanas. Now, okay, may mga punto ang dadon diyan nimo. Ang mga alalay ni Satanas, kasi patawag pasabot niya mga alalay, mga anghel ba niya, evil angels, fallen angels, mga manlunda nga nangalaglag. Now, ang mga manlulunda ni Satanas, itawag ni silang evil spirits or demons, mga demonyo. Ug kung buot nimong basahon kini na sa Lucas 7:21, Lucas 8:2, o sa mga buhat 19:12-16. Okay? Now, ikaduhang punto. Ang puloy-ana ni Satanas, Satan's domain, gitawag kini og evil world, daotang kalibutan. Nanas Grasya 1:4. Sunod, ang policy ni Satanas gitawag og daotan. 1 Tesalonica 5:22, 2 Tesalonica 3:3. Okay? I hope magkaapas ka nining atong pagdiktar nimo. Now, kadtong ubos sa influensya sa policy nga iyang Satanas, gitawag kini og mga daotang tao, mga daotang katawan, those under the influence of satanic policy. They are called evil men. Job 35:12.
Mateo 12:35. Okay? Niya pa lang punto. Ang mga administrador ni Satanas, administrators, gitawag kini sila og inventors of evil things. Okay? Tig-imbento ni sila og mga daotang mga butang. Roma 1:30. Now, both kining sala ug daotan nagagikan kini ni Satanas. They originated with Satan. Genesis 3. Okay? Now, ang personal na tong sala, personal sin, ang atong mga tawahanong maayong buhat ug daotan in an individual sa usa ka kanang tao, nagagikan kini sa atong kinaiyang makasasala from our old sin nature. Now, ang sala, of course, ang sala, sulbad man ang sala, personal nga sala, pinagi sa unsa? Rebound, 1 John 1:9. Ang evil, ang dautan, masulbad kini pinagi sa doktrina. O ang spiritual maturity, pinagi sa unsa? Lihok sa gap, tawag nato grace apparatus for perception. Now, mangutan na katingali, asa man ni nato makit-e o asa man kini nato kanang locate kining dautan. Tubang, ana asa kalag. Evil is located in the soul. Na sa Mateo 6:23, versikulo 15, Mateo 15:19. Okay? Now, niya pa'y punto di ba nini? Ang dautan, diha sa kalag, mo ni makapamubo sa kinabuhi. Evil in the soul shortens life. Amos 5:14 o 15. Amos chapter 5 verses 14 and 15. Now, ang dautan, giingon din is distinguished from other categories. Distinguished from sin, from demon possession, from war and disease, from evil in the administration sa gitawag nato fifth cycle of discipline. Now, gawas pa nini, kining dautan is often mistaken for good na nasa Micah 1:12. Now, labihan pa ni kataas kining atong pag-isgutan nini ato ni padayon ugma. Okay? Ining atong giluputan karon may tungod sa policy ni Satanas nga maong dautan. Okay? Kay mao man ni ang atbang sa policy sa Dios nga maong grasya nga mao atong giluputan karon sa atong tun-anan, the doctrine of grace. So mao na nga ato ning gitukbil kini mga punto dinhi kay may kalabutan kini sa atong pag-ila sa unsa palisi ni Satanas nga dautan. You see, aron kita kanang matkon dayon, makaalinggat kita dayon kung naa na mo kanang mo inunta mo sa Bisaya mo atake ang mga dautan. You see, of course, kining kalibutan na dautan man lagi, evil world. Mao nang kinahanglan tungtunan kini aron alinggat dayon ta. We can discern right away. Madili kita biktima nini. Kay mao man ang tumong Satanas to destroy human life, to devastate. Kay miserably, the most miserable creature of God is si Satanas. Mao lagi ng prinsipyo diha nga
misery loves company. The most miserable ko siya. Labing kanang miserable, alaot, makaluluoy. Nga gusto po siyang muduhi o daghan as much as possible. Daghan yung maduhi o sa mga maparihan niya nga miserable. Misery loves company. Mo na, magbantay ta, magmatngon ta, kanang maalinggaton kita, magkaalinggat ta dayon. Di nila mo nagtakutob karon o ito'y padayon ni Uma, magampo ta. Balaan na mga Diyos, nagpasalamat kami kanimo, ining among gitun-an karon, may tungod sa grasya, nga maong imong policy. Salamat o Diyos sa pagdugang nimo sa among kaalam sa imong mga pulong, imong kabubuton ng imong mga protocol nga gikinahanglan namong mo gayud kini masilsil sa among limpatakan ug among maggamit sa matag adlaw, matag gutling sa among kinabuhi. Ingon nga imong mga anak. Salamat nining among Bible study through the YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Dada kami pagbalik ugma nining dapita sa makausap pa kami makapadayon sa among spiritual momentum. Kining tanan namong pasalamatan sa ngalan ni Ginoong Kristo among bugtong manluluwas. Amen.